Maayong hapon kanatong tanan. Ilabi na sa akong mga kaigsoonang Kristohanon. Diya sa United Church of Christ in the Philippines. Maayong hapon kaninyong tanan. Ilabi na ni Romulo Dibiro. Ilabi na ni Junil Libiro. Maayong hapon, Brad. Ilabi na sa akong mga kaubanang Kristohanon. Ilabi na di ay ni Angeli Joy Amarante. Diya sa Binyan, Laguna. Day, kumusta ka na? Ilabi na ni Hisel Amaro. Sil, maayong hapon, Pastor. Ilabi na ni Ria Acohido. May hapon kaninyong tanan. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios. Diare sa panultihon 4:18 mag-ingon. Ingon sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong. Mag-anam kinig kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Pero sa dili pa ta magsugod, magampo ta. Ginoo, salamat sa lain pang kabuntag kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Gihayag tultuli kami sa tanang panahon. Amen. Sumala diri nga gisulti ni Haring Salomon o diri sa panultiyon nga ang ingon sa banag-banag sa kabuntagon ang dalan nga gilaktan sa mga matarong. Mag-anam kinig kahayag hangtod nga moabot ang kabuntagon. Okay, ingon usab kita, ingon ini ang mga matarong nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ilabi na naglakaw diya sa dalan sa katarong tungod kay panalipdan man siya sa Dios. Hangtod nga moabot siya sa kagabion o hangtod sa kabuntagon. Sumala diri nga sumala diri ang pagkinabuhi layo sa Dios. Sama ra sa tungtong sa treadmill umutungha ang usa ka kaliwatan ug unya muhanaw usab. Sumala diya sa Ecclesiastes 1:4. Magbalik-balik pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Ang hangin muhuros sama sa naandan, naglibot-libot ug balik sa iyang gigikanan. Ang suba mudagayday ngadto sa dagat apan wala gihapon kini mapuno. Sama niining uyok sa kinaiyahan. Ang kinabuhi kanunay nagtuyok apan wala kini padulngan. Kanunay kining makatagbo og mga kausaban apan walay bag-ong butang nga niini hikaplagan ug moabot ang kamatayon. Walay paglaom ang mga taong walay Dios og sila nasayod nga sa dili madugay ikalimtan usab sila. Pagkapait nga umalabot og pagkasukwahi sa bation sa tao nga nakaila sa Dios, sila nakasinati usab usahay sa mga kalisdanan, kalaay, kasumol, sa pagbuhat sa maurang mga butang apan may tumong ang ilang panaw. Ingon ni ana ang pagtan-aw sa 88 o nako nga higala og ilabi na. Ingon sa tibok natong kinabuhi ang Kristohanon gipangandaman ta ang gingharian sa Dios ug ang umalabot. Ug digto o umaadto ay nakita digto, maangkon mo usab akanang paglaoma ilha nga makasasala ka. Dawata si Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Iyang himuon nga makahulugkanong panaw ang walay tumong natong kinabuhi. Kung itugyan ta ang atong kaugalingon kang Jesucristo ug mosunod sa iyang plano, hatagan niya kita sa kinabuhi nga hupong nga ang matag adlaw may tumong. Ang kinabuhi nga walay Kristo, walay kapuslanan, ang kinabuhi uban kaniya may dumalayong kalauman. Amen.